O karong gabi na diin nagkatapok ang mga anak, apo, mga pagmamangkon, mga kaparatihan, mga tuneng nga nagsaulog sa kinabuhi ngayong dihatag kaniya nabinta sa Ginoo. Salamat sa tanang grasya, hatag, panalangin, bendisyon, proteksyon ngayong dihatag kaniya o kinabuhi nga madagayaon o hataas nga kinabuhi pagod ng Diyos. Tuod ini nagandam ang iyang mga mahal sa kinabuhi nga aduna kita pag-asawan karong gabi na nga unta kining tanan nga among pag-sawan karon magkapaaskil o magkapusog kini sa among patawas aron sa inyo na Ginoo magkapadayon kami sa taas sa among kaluwasan. Hatagan mo pa sa Ginoo og dugang pang kinabuhi sinanay turning ug kami tanan nga nagkatapok dinhi inapaunta nga ang gugma o kalinaw sa kanunay maugan magauban kanamo gikan karon sa umaabot o hantod sa kahangturan. Kining tanan ako among gipangayo gipasalamatan pinaagi sa imong anak na si Jesus among Dios among hari ug manluluwas ug sa padabang usab ni Santa Maria Birhen. Maabot kining tanan nga among gipayo Ginoo sa imong pagtugot, sa imong pagbuot ug sa imong panahon. Salamat sa ngalan samahan ug sa anak sa Dios Espiritu Santo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ate na Lise. Birthday, happy birthday. Happy birthday. Ate na Lise. Ano Lise Lise? Lise na dito. Ate na Lise. Ate na Lise.